Hey guys, this is your Bisayang editor, Lloyd D. Grafico. So, welcome sa ato ang pinakabagong Adobe Photoshop tutorial series for complete beginners. So, karon guys, mo ni ang part 1 sa ato ang tutorial series. So, karon i-explain nako sa inyo ang mga basics sa ato ang Adobe Photoshop. So, bago ang tanan, ipaila-ila sa nako ang interface sa ato ang Adobe Photoshop. So kani nakita ninyo dari karon guys, so mao ni ang ato ang work area kanitanan. Amo na ato ang ginatawag nga work area. So naadiri ato ang image nga gi-import and then dari sa ibabaw guys, tamoy makita dari. So man siya ginatawag nga document tab sa kaning naay pangalan sa ato ang file name. And then dari sa left side guys, so mo ni siya atong ginatawag nga toolbar. And then i-click nato ning naay arrow dari sa iyahang babaw, automatic si Photoshop mag-expand ang ihang toolbar. Like dili lang siya nag-ipon lang gani, like pa-straight siya. So i-click na to ni siya, like mag-expand ang ato ang toolbar dire guys. So ibalik na ako ang toolbar. So like kaganiha ko siyang naka-standard. So i-click na ko ni siya, mag-expand ang iyang mga tools para dali lang siya makitaan. So depende niyo guys kung say trip ninyo nga alignment sa mga tools, inana ba or one line lang or two line. So kamo na bahala guys. So para sa ako i-set na ko siya og naka two lines nga mga tools. Okay? So mo na siya ang ginatawag guys nga toolbar. Okay guys? So mo na siya ang toolbar. So balik na nako siya butang. And then diari sa ibabaw, mo ni siya ang ginatawag nga option bar. Okay? So mo na siya ang option bar guys. So like for example, mag-select mo og mga tools. Inig-select ninyo sa tools guys, mag-usab-usab na itong option bar. Kay tungod, ang option sa imong tools, like ang iya ganing properties sa tools, so nasa ibabaw. Like murag ka na ganing niya, option yun niya ba? Option sa tool. Okay? Gets ninyo? For example, mo select ko ani. So na siya mag-usab-usab ni diri ang option bar. So kay tungod, ang ato ang tools is lahi-lahi. Okay? So na siya lahi-lahi pud nga option. Okay, gets ninyo guys? And then diari naman sa taas guys is natin nakabutang nga mga file, edit, image, layer type. Kana diri guys, kaning palinya diari is mo na siya ang ginatawag nga menu bar. Okay? So mo na siya ang menu bar na to. And then diari sa right side guys, naa diri ang ato ang mga panels. So naa diri ang mga color panel, na swatches diri, gradients panel, and then patterns. And then diari guys, naa diri ang properties na to, adjustments, and libraries. So, pwede po ninyo sila ipang-close guys. So, pwede ninyo na i-close close tab group. So, mawala to sila. Okay, so, dili pa mapugkay nato na sila gamit guys. So, gets ninyo guys. So, i-restore to ninyo guys, pwede ra po na ninyo i-reset essentials para mabalik to sila. Okay? So, since dili pa makainin na to gamit, ipaila-ila na sa nako ni sa inyo ha. Okay, and then deri, mo ni siya ang pinaka-importante sa tanan. So mo ni siya ang layers panel. Okay guys, so diri tanan nga mga i-import nato diri sa to ang work area is diri na siya matigom guys. Like for example, kaning image diri. So mo ni siya kaning background nga naka-lock. Okay, gets ninyo guys. So mo ni siya ang layer 1. So i-rename lang nako siya. So ganiha naka-lock to siya guys. Kini si unlock nako. Click na ko ni siya, then i-rename na ko og layer 1 para di ta maglibog. Okay, layer 1. So for example, mag-add na po ko og image. So mangita ko og image. So kini gapon, same gapon nga image. So i-drag na ko dara guys, nya i-drop. And then okay. So duha na siya ka layer guys. Okay? Duha na ka layer. So si one layer katong sa first layer ganiha og si second layer na katong gi-import kito tong gi-drag. So i-rename na to og layer 2. So taga-import na to guys dari sa Photoshop di sa ang work area, magdungag nag-layer diri kay by layer maguni ato ang Photoshop guys. Taga-insert niya mo og image sa one document, layer siya, layer 1, layer 2. Masin pag mag-add mo shape, naka-layer gapon na siya guys. Okay, gets niyo guys? Naka-layer by layer na siya. So mo na siya ang ginatawag na to nga layers panel. So ibalik lang nako. So since nag-introduction naman ta sa atong interface guys, so ang atong fokusan nan sa isang iyahang mga name sa mga panels ug mga dialog niya.
So dili ni siya need ninyo i-memorize guys. Ang ako lang point is para ma-ilan ninyo og unsay pangalan niya ani ana. So mo na ang purpose na to karon nga video guys. So see you sa part 2.